Salmo Kapitulo 85. Pag-ampo alang sa kaayuhan sa nasod. O Ginoo, nagmaluluy-on ka sa imong yuta, gipahiuli mo sa maayong kahimtang ang Israel. Gipasaylo mo ang mga sala ug kalapasan sa imong katawhan. Wala ka na masuko kanila, wala ka na mapungot. Ipahiuli kami pag-usab, O Dios, mga among manluluwas, ug ayaw na kami kasuki. Masuko ka ba kanamo hangtod sa kahangturan? Ang imong kapungot mulungtad bag hangtod sa tanang kaliwatan? Lig-ona kami pag-usab ug kami nga imong katawhan magdayeg kanimo. Ipakita kanamo, o Ginoo, ang imong gugma nga walay paglubad ug luwasa kami. Namati ako sa gisulti sa Ginoong Dios, nagsaad siya kalinaw kanamo nga iyang katawhan kung dili kami mobalik sa among mga binuang. Sa walay duha-duha, andam siya pagluwas ni adtong nagtahod ug nahadlok kaniya, ug ang iyang himaya magpabilin sa among yuta. Magkahiusa ang gugma ug ang pagkamaunungon, maghagkanay ang katarong ug kalinaw. Ang pagkamaunungon sa tawo mobuswak paitaas gikan sa yuta, ug ang katarong sa Dios mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo maghatag kanatog kaayuhan ug muhatag og daghang abot ang atong yuta. Ang katarong mag-una kaniya ug mag-andam sa dalan alang kaniya.